Nadunggaban ang usa ka lalaki pasado alas 5 sa hapon ni adtong Mayo 16, tuig 2026 sa Purok 2, Barangay Balagunan, Santo Tomas, Davao del Norte. Sumala sa report sa Santo Tomas Municipal Police Station, nagpatabang ang amahan sa biktima human gidunggab ang iyang anak nga giilang si alias Rol, 36 anyos, residente sa Purok 3 El Canto, Barangay Balagunan, Santo Tomas, Davao del Norte. Ingon man ang suspect nga si alias Nard, 43 years old ug residente sa maong barangay. Sa inisyal nga investigasyon, nasuta nga adunay daang panagbangi tali sa duha ka mga gikatawng gisumbag pa sa biktima ang suspect sa nawong sa wala pa mahitabo ang insidente sa pagpanunggab. Tuman sa maong pagsumpaki, milikaw ang suspect ug mibalik nga aduna nay dalang hinagiban nga maoy gigamit sa pagpanunggab. Gigukod ang suspect, giingon man gigukod sa suspect ang biktima apan nakaikyas kini og galing nadala sa Santo Tomas Health Center. Sa karon ang maong dinakpan nakakustodiya na sa kapulisan alang sa tukmang disposisyon.